Gwapo siya. Puti. Stylish. Wow. Nay dating. Wow. Pero grabe ka pabaya sa hygiene. Daghan kaayo siya kuto, taas man good iyang buhok. Halos 1 year jud bago siya ni sugot na mga haircut. Pero ang pinakagrabe iyang dental hygiene. Hala, diri na ta. Dili yun ako siya makis kay baho iyang babao. Visible kaayo ang tartar. Mao na ang kinaluodan sa tanan. Niingon na jujag tartar. Mao na ang kinaluodan. The name. Nganong uyab mo? Nganong naabot mo 3 years kung makita iyang tartar? Na siya yung mindset na, I can fix this man. Okay. I can fix him. Oo. Kay Ana ba? gwapo man Gani. Ano siya? Gwapo siya. Puti. Stylish na dating. Mo na yung description. Sa to pa, everything checks out except for the tartar. Kalay na ng tartar. So, muna na siya nga, I can fix this. This is like 1 toothbrush away. But she could not be any more wrong. Padayon. Pagkakwarta nako, gidala na ko siya sa dentist para limpyuhan. Pero, wara gihapon niya gi-maintain deep cleaning tanan kay tamad mag-toothbrush. Unsa man na, oy? Napisa. Padayon. Padayon. Lawayon siya kung matulog. Sige, laway. Ugbaw kayo ang ulan. Ninig mata. Kalay na na eh.